RMN Production Center. Mudalit kaninyo Nining Subilanon. Hilom na anak. Ili. Tulog wala din. Imong nanay. Laylay sa ka mapinanggaong inahan. Kadtot yenda. Bakal papay. Ili tulog anay. Di sa kunsay mahita po. Dili kabiyaan ni nanay, anak. Kipasakitan ko ni mo, Mila. Mauni angay ni mo. Dugo. Dugo. Anak ko. Dili ka biyaan ni nanay. Laylay. Nabati ko sa ang Laylay. Hain ka rin magikan. Ayaw. Ayaw! Ang laylay ni Mila. Ang laylay sa sakinahan, makapahinanok sa iyang anak. Apan kung may bawati kang laylay sa tungang gabi, mahinanok ka kaha. Ang laylay ni Mila, tagsulat Marites Parba Albores, Direktor June Caraca Pujanes, Spener Joel Bense, Recording Editor Randy Tayad, Soundman Alduin Nakurda, dalit sa RMN Drama. O karon sa sumpay ni Bagotang Sugilanon, ang laylay ni Mila. Daghang salamat sa tanan mong tabang ug kaayo namo, senyora. Pero Merna, mag-expect ko ha nga anytime nga ipatawag ta ka na akagihapon alang nako ha. Bisag isip bayad na lang sa dako nimong utang kabubuton nako. Senyora. Kinsa man ang sakinan nga mi paingon din eh. Mihunong. Kinsa bay? Ang akong apo! Stanley! Niya ka! Nabalik ka! Niya ka na apo ko! Stanley! Ginoo ko, midagan ang senyora.
Apo! Lola! Apo ko! Lola! Ano magmidagan ka man? Unsaon naman lang ha, kung natagma ka pa. Tagbuon pa inungon mo kabalakad ha. Tinuod, mabalaka ka ng tiguang, ha? Kinsay ti ko. Hain man ha? Hain? Dada. Aray, Lola. Uy. Unsa guna? Mangusig yapon ta hangtod karo. Really? Namista ka, Apo. Na-miss puti ka, Lola. Sobra. I'm so happy nga may balik ka na. Pero nga no bang wa man ka magpahibaw, ha? Aron makapangandam ko o katagan ka og akong bangkete. Mawa ang essence sa surprise, Lola. Kung pabawon ti ka. What a thrilling. Gusto kong makita ang imong reaction ini kakita nimo sa akong kagwapo. Now, tell me, how do I look? Guwapo. Gwapo lang? Natural, Apo ko ikaw. Guwapo ka gyud kaayo sa akong pananaw. Lola, even if dili pa ko nimo apo, gwapo gid ko. O dili kay gwapo lang. I am drop dead gorgeous. Ay, sus. Liwat ka gyud sa imong amahan nga akong anak. Hambugero. Hambog kung dili tinuod. Pero kung may kamatuoran man gani, pagpahibaw o pag-angkon ka na. Now tell me, how do I look? You are drop dead gorgeous. That's my Lola. Maayong hapon, senyorito. Oh, O maayo usab nga pag-abot. Nang Mirna. Kumusta? Wa ako magdahom nang nga niya ka lang diya gihapon din magserbisyo sa akong apuan. Katabang ka lang gihapon hangtod karon. Oo, sir. Pero... Pero bisan naman ana, wa gina magakuha sa mong kagwapa nang. Gwapa lang gihapon ka hangtod karon. Bisan medyo kunot ng imong naong ug liog. Pero in fairness nang, mulutaw yun ang imong beauty. Oo, ako masayod, sir, kung unsaon ako sa pagtubag ang imong giingon. Kay murag, gisaway man ko nimo og sa samang higayon gidayeg usab. Pero salamat. Oh, well, take it as a compliment ng Mirna. Iho, na unsa ka ba? Ayaw gininglisi si Mirna. Kay dili na makasabot. Bugo na, kag-grade 2 ka na kuto. Senyora, bisan grade 2 ko, pero... Ayaw na paglakaw kung mo na'y tuyo nimo sa pagduol. Silbihi una mi sa akong Apo Mirna. Apo, unsay gusto nimo, ha? Gimingaw tuod ko sa imong linutuan ng Mirnada. May mo baglutuan kun mog bulalo? O nya, bilo-bilo isip ang himagas? Anyway, how's Mila? Stanley? I hope nga napasaylo na ko ninyo na. Bunga lang yun sa akong pagkabatanon. Senyorito. Ano sabay problema ni mo, nak? Di kugos ka naman ni tatay. O niya, gisayaw-sayaw ta na ka. Ano sige pa mo kaghilak, ha? Di gutom na sag ka? Di ba nga bago ka pa mang misuso ni nanay ni mo? Italikod lang imong inahan, diyang usog ka na, aron pagkapanghimasa siya. Aron, mahilak na ka. Pero pa masige makaghilak. Gibutdan kastiyan? Bebe. Ada dia atong haplasan tiyan ni mo, be. Kajat sa. Diarang imong haplas. Gamay lang, ha? Gamay lang. Kay nahaplasan ka naman daan ni nanay ni mo ganina. Kuman ka niya tapuhi. Uy,
hilom na. Hilom na. Ambot ni siya. Gisigyan ako sayo-sayo aron mo hilom. Pero wa gyud. Japlasan na ganin ako ang iyang tiyan o buko-buko. Kaya gibutangan og kining gamay nga haplas ang iyang hubon. Wa pa gyapon mo hilom. Tingali gipanuhot ni. Kadiyata ka mag-ilis ko. Ilis ang ikugos nga nagtapis lang ko da. Musudo na ko sa itong kwarto da. Sige. Dali lang gamay ha. Ay, ganina pa na nagkinabaw ikaw. Di pa hagkaon ako ng babayhan na, be. Pagid Uy, ano ka? Kita kang nanay. Uy. Mihilom ay. Nangita. Ngay mo giyagkan o gipakigsultihan. Nangita, gidi ay ni nanay. Naligo man si nanay, good. Kay galimot ansad. Unya matog na tarong taod-taod. Kinahalan, presko si nanay. Kay motupad ni tatay o maghimumig manghod ni mo. Agay. Nangusi man. Unsa man di ay. Baba ni mo ha. Nakabati ang bata. Ay, di pa bitaw na magkasabot. Og tinuod man sabli ba? Dili tinuod. Dili pa mahimong manghuran si Inday. Kay kamay pa kaayo. Wa pa'y tuig. Aw. So, kung tuig na, mahimo ba? Ikaw, Felipe, ha? No, ay. Buguyan ni bata, eh. Wa na mo hilak ng gihag kanimo o gipakigsultihan. O kinay nabantayan ako niya. Sa kagamay pa niya, nahibaw na siya mangita nimo, no? Kamao na siya mangita nimo. Makailagid siya sa imong baho. Unsao na lang kung wa ka na unya dinhi uban niya. Mubalik ko, Felipe. Bisag asa ko mahimutang. Mubalik yun ko alang sa akong anak. Mao nga dili kin mahimo nga iasahin ka sa layong dapit. Kung mahimo, i-follow up ang imong request nga magpabilin lang ka dinhi sa eskwelahan sa atong baryo. Bitaw. Ako nang i-follow up niya sa akong pagbalik report sa sunod adlaw ga. Si Nanay Mirna na tingali ron. Ako nali abliga. Nagtapis ka lang. Ay, sagdi lang good. Nara bitaw ng putahan, oh. O si nanay rasad bitaw na. Nadugay ka man lagi. Oh. Mila? Stanley? Ikaw ba ka na? In flesh. Ila, pasula na si Nanay aron nga makailis ka na. Oh. Panuhuton ka ba ya? Oh, no, oga. Namugos manggol si senyorito nga ihatod ko kay gabiin ako no o ngit-ngit na sa daan. Nabalaka lang ko para rin nanay nimo. Pero karon nga nahatod na ako siya. Pangga? Ngano bang Kinsa siya, Mila? may kauban ka din ay? Oo. Si senyorito Stanley, ang apo ni senyora Nympha. Mayong gabi, senyorito. Mila, lakaw na. So, na sa atong kwarto pag-ilis na. Sige. Tabion na ninyo, senyorito. Palayo lang, Mila. Dili sa kumadugay ron. Dayon, senyorito. No. Dili na. Thank you anyway. Dili na kumagdugay. Og nice meeting you, man. Nakasabot naman tingkaligag in English, dili ba? Makasabot ra, sir. Wa ko makahuman og kurso pero nakatungtong man pod ko si Kanyar College. Mao ba? Well, that's good to hear. At least, nakasabot ang akong gikaatubang. Anyways, I have to go. Gabi na og nagjetlag pa ko. Salamat sa imong paghatod nako, senyorito. No worries nang Mirna. Adto na ko. Felipe, senyorito.
Yeah. Felipe. Adto na ko. Pag-amping, senyorito. Dayo, nanay. Salamat. Apo siya sa senyora? Oo. Dugay katuigan nga. Wa mauli dinis ato. Karon lang yun mabalik human sa pila ka tuig. Pasaylo ako, nay. Pero dili ko ganahan sa witik sa indila. Labaw nang wa ko makauyon sa iyang tinanawan sa akong asawa. Kay galaan dapiton ko mo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay ning pag-utang sugilanon. Ang laylay ni Mila. Tagsuwat Marites Parba Albores, ubo sa direksyon ni John Caracapuhanes, Spener Joel Bense. Recording editor Randy Tayad, soundman Aldwin Nacurna. Dalit sa RMN Drama. Tulaga